Gusto mong resibo? Master, sabay ta? Ha? Sabay ta? Asa man ta? Gawas na kay gutom ko. Palit akong pagkaon. Wa pa mong guy paniud to good. Tapos isabay na ako panihapon. Tubo kita ko. Tara, tara. Tara. Asa may mapalit din pagkaonan? Gawas, gawas. Ah, sige, ikaw bahala. Nanapod ng isa, oh. Nanapod ni si Boy Mananap, oh. Boy Mananap, nanapod. Tuwa na pre. Yahan na yun na. Yahan yun ang motor. Muna akong giingon sa imo, ha. Nga, kaduhan ako na ilad na atik. Lagi. Awa, Puntahan yahan lagi na. awa. Tara, ato na to, ha. Sige, sige. Tara, tara. Be! Be! Loh. Grabe. Yawa dyan yun. Si Manapod sa bulan ba? Muna, zaman. Yahan na pre. Pre, iyahan lagi na pre. Iyahan lagi na. Imo aja na tinuod no. Gusto mong resibo? Asa man? Kaduhan ako, kaduhan ako na ilad. Kedua? Resibo! Na ay iyahan lagi na pre. Di ko mo tupi kay oh. Ano, aja na yun. Loh. 1.3 Oh, 1.3 yun. Yahan lagi. Kung imuha na, kung iyahan na, daw, pandara daw. Sige pre. Nakayabi na. Pandara. Pero doon to ba? Kapag imuham yun eh. Dili na mo siya kinanglan og nasusi-susi. Ano sa man day? Paano may siya kaning voice activated? Yaw. Boys ko man. Boys. Unsa? Boys ko man. Sige daw, testing daw. Kuman si Iti, voice activated. Sige daw, sige daw, sige daw, sige daw. Mas advance. Pag napit sultihan eh. Sige, sige. Tingin wonder lang siya. O sige, testing daw. Testing sa. Start. Yawa dito. Yung ka di, awa, ya lagi na. Ya lagi na, ya lagi na. Yung ano ka? O sige. Stop. O tanawa na stop na pud. Yawa dyan eh. Yan sa akin. Yaw dyan kayo. Uy, unsa man na pre? Bago ng washing boss mo na. Ha? Hapon, manan ako dito hapon. Ay, aw, tag-an dyan ka pre. Di dyan ingon, imo wana. Tara, tagiyaw. Ano din, boss? Sus, kaya sorry kay boss. Nailad ako may kaglawas. Busing ko. Kung dawas ano eh. Lasing na naman. Ay, ano ba? Ngiti. Sinsya mo sa, sinsya mo.